Mga igsoon, ang nahitabo karon sa nasod nga muratag nasyak sa mga panghitabo. For example, impeachment, sulod lang sa pipila ka oras, mga around 9 hours na humanda yung impeachment sa Vice President. Pagpadala ngadto sa gawas nasod, foreign court, sa atong former president, sud lang sa mga 12 hours, kaabot ba ito 12 hours, napadaan ngadto sa ICC, nga wa gani mo agi sa ato dinhing normal legal processes. Mga shocking kayo ni nga kanang panghitabo mo nang dita maghuwat nga naapay daghan pa o dagko pa nga mga shocking events. May lamuntag shocking events nga makaingon tang wow, kanindot nindot unta na ang kuyaw mintang ngano man, ingon ani na lang gid ta kauyamot, ingon ani na lang gid ta kawa nay bili. Matod pa sa ato mga pipila ka mga OFW, kung ang tao nga nag-alagad sa nasod sama ni former President Duterte, kung dunay accusation na nakasala, accusation pa lang ha, gipapha mangay sa atong nasod o gilabay ngadto sa laing nasod, unsa naka ang mga OFW nga dunay kaso, ang uban gani gikonbikto dito sa mga nasod nga ilang gialagaran, ato pa bakang mapabalik dinhi? Inana ba? Kamo naaman mo yung mga kaliwat nga mga tuas gawas nasod, kung makasa to mulaban pa kaha ang atong mga opisyal sa nasod, mulaban ka aning mga atong mga isig ka Pilipino, labi na ginang mga gi-accuse lang dito, gipasangin lang dito, giinitan lang, mulaban ka ta aron mabalik sa atong nasod nga niya gani gi-accuse nga ato gyud dinhing kauban ni agi sa atong nasod, gilabay man ginato ngadto padong sa gawas. Ingon ana kanabitang murag huyang kay ang atong relasyon isip mga Filipinos tungod aning mga panghitabo. Mo na nanginahanglan tag mga bag-ong leaders nga kamaong mopakita nga naghigugmaay ta. Kana bang batasan bitas Ginoo nga nag-ingon, malimot pa ang inahan sa iyang anak na masuso, pero ako di jud ko kalimot ninyo. Pasabot mo na lagi na, kung buutan ka, tagaan ti kag grasya, kung buangon ka, tagaan ti kag pasaylo. Ingon ana ang makapayunite nato, dili kay dumot to the max, dinatugay to the max, pinatyanay to the max, tungod lang gid anang kwarta, gahom o honor. Luoy kita na, no?